journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, diarrhea outbreak dideklara sa Caraga, Davao Oriental, human maigo ang kapin 300 ka mga residente. Usa ka batalyon sa sundalo nga nakabase sa Davao City, gibalhin sa Eastern Samar. O marijuana plantation na diskubrihan sa South Cotabato. Sa detalye sa ato mga balita, naigo sa diarrhea outbreak ang lungsod sa Caraga, Davao Oriental, diin kapin 300 ka mga residente ang nahimong pasyente. Ginasubay na sa mga otoridad ang tinubdan sa Cagao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Base sa report sa Provincial Health Office sa Davao Oriental, 319 na ka mga individual ang apektado sa diarrhea outbreak sa lungsod sa Caraga, kung diin 313 niini ang mga residente sa Barangay Santiago. Kaganihang buntag Pebrero 1, nagpadala na og team gikan sa Provincial Health Office alang sa paghahimong emergency response sa nahitabong outbreak. Sumala ni Dr. Reden Bersaldo, ang Provincial Health Officer 2, nagbuntar na og mini hospital ang lokal nga gobyerno sa Caraga sa evacuation center o rural health unit aron maasikaso ang mga pasyente. Kaganihang buntag, 28 ka mga pasyente ang na-admit sa evacuation center, samtang gi-admit sa Davao Oriental Provincial Hospital sa silingang lungsod sa Manay ang mga severely dehydrated nga mga pasyente. Dugang ni Dr. Bersaldo, nagpahigayon na og inisyal nga investigasyon ang team gikan sa Provincial Health Office o Regional Surveillance Unit kagahapon. Alang sa eksaminasyon, ipadala sa Davao City ang sample sa rectal swabs kung unsang klase sa kagaw ang nakaigo sa mga pasyente ug masubay ang tinubdan sa impeksyon. Nagpadala na usab ang team ni Dr. Bersaldo og IV fluids ug ubang medical supply ug kasamtangang nakig-coordinate sa local authorities aron dili na mograbe ang outbreak. Naka-standby na usab ang mga ambulansya ug dugang healthcare workers. Gimanduan na ni Governor Nelson Dayang Hirang ang Provincial Health Office nga paspasan ang emergency response aron mapugngan ang diarrhea outbreak sa Caraga. Kahinumduman nga niadtong Oktubre 2021, dunasab na hitabong diarrhea outbreak sa Caraga kung diin 80 ka mga residente ang apektado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Gipanglarot sa mga otoridad ang libuan ka mga punuan sa marijuana nga gitanom sa hilit nga dapit sa lungsod sa Tupi, South Cotabato. Kapin 23,000 hills sa fully grown marijuana ang nalarot atol sa joint operation sa Tupi Municipal Police Station, PDEA 12, Drug Enforcement Unit sa South Cotabato PNP, 1st SCPMFC, 10th SF Battalion o 121st MC RMFB sa Sitio Magulo, Barangay Miasong, Tupi, South Cotabato netong Enero 30, 2022. Unang nadiskubre sa mga otoridad sa lugar ang kapin kun kulang 11,500 hills sa fully grown marijuana nga gibana-bana mo kantidad sa 2.3 million pesos. Samtang laing 11,500 sab ka mga tinanom nga marijuana nga dunay parehong kantidad ang ilang nalarot. Gipangdabdaban sab dayon ang mga nalarot nga illegal nga droga. Gidala sa Regional Police Forensic Laboratory ang sample sa specimen nga nakuha sa lugar alang sa eksaminasyon. Giandam na ang kasong ipasaka. Batok sa planter ni ini nga giilang usa ka cyanodialang nga wala igkita dihang gihimo ang operasyon. Gipasalamatan ni Police Brigadier General Alexander Tagum, ang Regional Director sa PNP 12 ang kapulisan sa ilang dedikasyon o paningkamot aron mapakgang ang pagsupply sa illegal nga droga sa rehiyon.
Nagpabiling hugot ang suporta sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province sa war on drugs sa Administrasyong Duterte. Kay ning bag-o lang, giablihan na ang reformatory and medical rehabilitation facility sa lungsod alang sa mga drug personality nga buot mag-usab sa direksyon sa ilang kinabuhi. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gidaig sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 ang ginagurahang balay silangan sa Alabel, Sarangani Province kagahapon sa buntag, Enero 31. Ang pasilidad magsilbing reformatory ug medical rehabilitation facility alang sa mga misurrender nga mga drug personality. Gipasalamatan ni Mayor Vic Paul Salarda ang mga nagsuporta sa national government aron mamugna ang rehab facility nga magpamatuod nga seryoso ang war on drugs sa gobyerno. Nagpabiling drug-cleared ang estado sa Alabel tungod sa kooperasyon sa katawhan ug mga barangay officials. Ang balay silangan magsilbing ikaduhang balay sa mga kanhi drug user o pusher nga nagbag-o na ug buot biyaan ang daotang bisyo. Napatukod ang balay silangan building pinaagi sa local infrastructure project ni Deputy Speaker Congressman Rogelio Pacquiao. Sumala sa DPWH, gi-convert kini isip usa ka temporary reformatory facility tungod nakita sa LGU Alabel ang mga hagit may kalabutan sa droga kundiin pinaagi sa pasilidad maampingan ng kabataan ug malayo sa illegal nga droga. Ang balay silangan sa Alabel mao ikatulong pasilidad sa entero probinsya sa Sarangani. Una nang nakapatukod og susabang pasilidad ang lungsod Saglan ug Malungon. Tanang gastuhon sa pasilidad tubagon sa lokal nga gobyerno sa Alabel, sanglit dunay budget gikan sa DILG alang sa pag-cater sa drug reformation ug rehabilitation programs sama sa pag-edukar, pag-agni sa mga dependents nga biyaan na nga hingpit ang illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gibalhina o pwesto ang 3rd Infantry Battalion sa Philippine Army ubos sa operational control sa 10th Infantry Division ngadto sa Eastern Visayas. Sumala sa 10th ID, magpabiling ligon ang peace and order situation sa Davao City ug mga kasikbit nga lugar bisan ibalhin pa og laing lugar ang 3rd IB. Ani ang report ni Bertrand Louis Angchay. Kinasing-kasing nga gidawat sa 3rd Infantry regardless of what batalyon ang bag-ong tahas nga ilang ginaatubang subay sa gipahigayon nga realignment of duty atol sa gimugna nga send-off ceremony sa 3rd IB Headquarters Barangay Malagos, Baguio District, Davao City kagahapon sa buntag. Human sa 6 ka tuig nga panagserbisyo sa Area of Responsibility sa 10th Infantry Aguila Division isip Operational Control Unit, mubalhin na sila sa Eastern Visayas, ilawom sa 8th Infantry Stormtroopers Division. Gobernawin natin maayos sa pumalit na unit, pati yung mga dapat nilang ayusin para tuloy-tuloy yung sustainment natin para yung mga kalaban hindi na makabalik. Yung seguridad natin sa Davao City will not be affected. We still ensure the security of Davao City and also the adjacent areas. Ang 3rd IB nagsilbing tigprotekta sa Paquibato District ug ubang kabukiran sa Davao City sukad 2016. Tuig 2018 na dismantilan niini ang Guerrilla Front 54. Pagka 2019 gipabagsak ang Pulang Bagani Command 2 ug 3. Giburasab ang Guerrilla Front 56 pagka 2020 ug mitabang sa pagdismantila sa Sub-Regional Committee 5 sa CPP-NPA. We have accomplished our job in 6 months. And nakita ko rin na yung paglipat ng 3rd IB sa ibang area ay makatulong sa overall effort. So, nabawasan nga tayo dito but at the bigger picture, no, kung titingnan mo yung mas malaking impact. Emosyonal ang pipila ka mga kabanay sa mga kasundaluhan sa 3rd IB sa pagbiya nila sa 10 ID. Makatulong sila sa ibang tao. Makatulong sila sa mga tao na nakatira sa Visayas to end the conflict na nararanasan nila doon. Prayers and hopefully matapos ang insurgency doon so we would be able to be with them again. Sumala ni Acting Division Commander Brigadier General Alan D. Hambala, ang pagbalhin sa 3rd IB nagpasabot nga hapit nang matapos ang insurhensiya sa 10 ID AOR. We are working on it,
na mayroong marching order talaga coming from higher quarters na we have to finish the insurgency problem by the end of the President's term. Without Executive Order 70 siguro, hindi natin ma-pull lahat yung sinasabi nating all-of-nation approach. No? Pero yung lahat ng ahensya ng gobyerno, nagtulong-tulong. Karong Pebrero 4, ang pagbalin sa 3rd IB padulong sa Eastern Visayas. Gikan sa 10th ID para sa Newsline Philippines, Louie Angchay. Stay safe. At tangi! Chinese New Year celebration giagi sa virtual tungod sa pandemya. O turismo sa hinatuan, nagpabiling ligon luyo sa pagkamatay sa vlogger sa usa ka diving resort. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Giagi gihapon sa virtual celebration ang Chinese New Year sa Davao City. Sama sa miaging tuig, ingon ani gihapon ang selebrasyon tungod sa hulga sa coronavirus disease kon COVID-19. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sama sa niaging tuig, giagi gihapon sa usa ka virtual celebration ang Chinese New Year 2022 sa Davao City, Sanglit, padayon ang hulga sa pandemya. Sa gipagawas nga mensahe ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio niadtong Enero 28 sa Davao City Chinatown Development Council, makigduyog ang lokal nga panggamhanan sa syudad sa pagsaulog sa Chinese New Year sa tibok Filipino-Chinese community sa nasud, ingon man sa Chinese communities sa tibok kalibutan. Gihatagan usab og bili sa Davao City ang maayong relasyon ngadto sa China. Gani, makita atubangan sa Davao City Hall ang duha kadagkong tiger mascots nga gidunar sa Chinese Consulate General sa syudad isip pagsaulog sa Chinese New Year kuyog ang local Chinese community ug mga Davaoenyo. Ang duha ka life-sized sa tiger mascots gihinganlan og dongdong ug oo nga nagsimbolo sa courage and strength kun kaisog ug kusog sanglit. Padayon ang pagtinabangay sa Consulate General ug lokal nga gobyerno sa Davao sa pakigbatok sa pandemya ug ang pagbalik sa kalagsik sa ekonomiya. Sa virtual nga selebrasyon sa Chinese New Year karong adlaw Pebrero 1, dunay giandam nga mga lion dance nga usa ka tradisyon sa mga Inchek nga gituhang magdala og swerte hilabi na karong bag-ong tuig nga Year of the Water Tiger. Atol sa virtual program, mihatag og mensahe ang mayor ug ang Consulate General of the People's Republic of China in Davao nga si Consul General Li Lin. The city government of Davao joins the entire Filipino-Chinese community in the country and all the Chinese communities around the globe in the celebration of the 2022 Chinese New Year. Davao City has long greatly valued its relationship with the People's Republic of China. With one of the biggest Chinatown districts in the country, Davao City is blessed to have such a large and thriving Filipino-Chinese community
that has helped shape our city to what it has become today and continues to help us as we create an even better future. Now that we are currently facing the challenges of the COVID-19 pandemic, we continue to extend our gratitude to the Chinese community for your unwavering support to our response and recovery efforts during this time. Let us all continue to build a stronger community through our commitment towards development as we face the challenges of the pandemic. This year of the Water Tiger, let us be brave and resolute as the tiger, yet calm and adaptable as water. As we forge ahead and strengthen our respective communities, I enjoin everyone to welcome the new year with hope for a safer and more prosperous future for all. 大家好, dear friends. We'll soon bid farewell to the year of the ox and usher in the year of the tiger. As tiger symbolizes courage and strength, we expect that the peoples of our two countries will continue to join hands to fight the pandemic and overcome all challenges with more power and bravery, and achieve an early victory against COVID-19 and restoration of normal life in the year of the tiger. I wish you good health and prosperity. 恭祝大家虎年吉祥如意。 Luyo sa pandemya, lauman nga padayong magtinabangay ang Davao City LGU ug Consulate General aron batukan ang pandemya. Kinina ay kaduhang tuig nga giagi sa virtual celebration ang Chinese New Year sa syudad. Ang virtual program hatod sa City Government of Davao pinaagi sa Davao City Tourism Operations Office ug Davao City Chinatown Development Council. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gihuli pa na ang commander sa 27th IB sa Philippine Army nga misakop sa pipila ka mga distrito sa Davao City, tanang barangay sa Panabo City ug duha ka mga barangay sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte. Ang pagkambyo sa liderato sa 27th IB gilantaw nga usa ka maayong panag-ingnan sa nahimo sa kasundaluhan batok sa kampanya sa gobyerno nga maundang na ang insurhensiya sa nasod. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Formal nang nilingkod isip Battalion Commander sa 27th Infantry Battalion sa 10th Infantry Division si Lieutenant Colonel Alan Tesoro. Iyahang hulipan si Lieutenant Colonel Victorino Senio nga nilingkod sab isip Battalion Commander sa 27th IP sulod sa duha ka tuig. Madistino na isip officer in charge sa operations sa division headquarters. Dunay 155 ka mga barangay ang nasakop sa area of responsibility sa 27th IP ug kadaghanan niini mga barangay sa Davao City. Usa niini ang mga barangay sa Paquibato District nga nailang pugad sa kalihukang insurhensiya sa sulod sa tulo ka dekada. Kahinumdumang nahimong pugaran sa communist terrorist group ang Paquibato District sa pagpanguna ni Kanhil Leoncio Pitao alias Commander Parago sa Pulang Bagani Command. Apan nailog na sa gobyerno gikan sa kamot sa teroristang grupo ug nahimong katimbayayong sa kasundaluhan ang katawhan sa ilang paglambo. Atol sa turnover ceremony, gilatag ni Lieutenant Colonel Alan Tesoro. People's organization na na-create, yung Sustainment Livelihood Program, the Barangay Development Program, and of course the current, which mag-close bukas is yung Peace Builders Training. Of course, yung continuous security operation natin and protection ng mga vital infrastructures. Sa iyang pagbiya sa 27th IB, gisaysay ni Lieutenant Colonel Victorino Senio ang mga kadaugan sa iyang command. Isang challenge ito sa bagong pinuno ng 27th IB na bagamat ito ay cleared na, dapat magkaroon siya ng mga interventions o implement ang mga interventions para hindi makapasok muli ang mga nagkakangad na armadong grupo. Ang kalambuan nga naabot karon sa kabanikanhan nga sakop sa kasundaluhan, wala nagbalampuson kung wala ang suporta sa katawhan ug ang mga lokal nga panggamhanan aron mabalik sa normal ang pamuyo sa katawhan ug makatagamtam og kalinaw ang mga komunidad. Norin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Wala matarog ang industriya sa turismo sa lungsod sa Hinatuan bisan pa man sa bago pa lang nahitabong pagkamatay sa usa ka vlogger sa ilang lugar. Human sa kamatayon sa vlogger nga si San H, na nalamin ang lokal nga panggamhanan sa mga butang nga angay nilang himuon aron maproteksyonan ang tanang mga dumuduong. Unsa may mga kabag-uhan o mga pulisiya nga ilang gihimo human sa insidente. Ani ang report ni Arjun Ramones. Gipahugdan sa lokal nga panggamhanan sa Hinatuan ang ilang pulisiya kabahin sa mga turista nga mobisita sa ilang tourism destinations. Ang kamatayon sa vlogger nga si San H ni adtong Enero 29 nahimong giya sa lokal nga panggamhanan nga ayuhon og iplastar ang ilang regulasyon labi na sa mga hisgutan ng seguridad sa mga bisita. Usa sa mga kabag-uhan mao ang istriktong pagpatuman nga walay magsuot og life vest sa dive site tungod kay posibleng dunay impact ang life vest sa imong dughan og sa kasing-kasing. Sumala sa writer nga si Victor Mulman, ang life jacket gidisenyo aron mulutaw ka sa tubig. Apan kung taas kaayo ang imong ambakan, maugbok ka ug ang foam sa life vest makahatag og pressure sa imong kasing-kasing nga moresulta sa kusog nga pressure sa imong dughan nga posibleng moresulta sa pagkalumos. Kahinumduman nga gibawalan si San H nga magsuot og life vest apan wala kini mipatuo ug tungod sa kataas sa iyang giambakan miresulta kini sa nakasinati siya og cardiac arrest. Sa video ni Ray Asas Jr., makita ang upat ka level sa mga diving board sa resort. Halos 38 ka pulgada ang gitas-on sa diving spot ug dinhi miambak si San H nga nagsuot pa og life vest. Hinungdan nga giatake siya sa iyang kasing-kasing. Sa akong pagbisita sa tourism office sa Hinatuan, Surigao del Sur, akong nahibalag ang operation manager sa resort apan nagdumili kini nga magpa-interview. Bisan pa man sa panghitabo, giklaro sa LGU Hinatuan nga luwas ang ilang mga tourist destination ug dunay mga panghitabo nga dili maligayan sama sa nahitabo ni atong Enero 29. Bisan pa man dunay 24/7 nga water marshal, lifeguard ug monitoring ang ilang ahensya sa matag resort sa lugar. Of course, incidents are inevitable. Sometimes we cannot, di ba? We are not in the position to suppress what is destined to be happening. But then again, let us consider that it's an isolated cases. If in case indeed there was I cannot say na nag-preempt ako na may negligence on the part, but let's just focus on everybody everywhere. Meron naman talaga incidents happen. Usa lamang ang Hinatuan sa daghang tourist destination sa probinsya sa Surigao del Sur ug usa sa mga summer capitals sa Mindanao tungod sa kanindot silang kadagatan ug sa ilang mga natural nga atraksyon maong sagad dagsaon og mga turista. First, I would like to reiterate that Hinatuan Enchanted River is a safe place to spend your vacation. In order for you to have an enchanting experience. Second, not only the Enchanted River but also all the tourism destinations here in Hinatuan. After being confined in the yung situation of pandemic COVID, let us also give our selves a break. Ganon. And spending it in Hinatuan is a very wise decision. Karong panahon sa pandemya, kadaghanan sa mga katawhan mangita og lugar nga dili daghang tao ug sagad mga outdoor activities ang kalingawan. Sa atong pagsuroy-suroy ug pagbisita sa mga lugar, importante atong sutaon unsa ang mga pulisiya sa lugar ug mas importante nga mosunod kita sa mga regulasyon tungod na sayod ang tag-iya sa lugar unsa ang mga limitasyon sa ilang destination sites. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe.
ato naghingpit sa mga balita nga nakagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!